Pipila ka mga bata sa usa ka daycare center sa Samal Island sa Davao del Norte ang nakadawat og religious learning materials sa tumunga malikay sila sa paggamit og gadget ug muumol sa maayong pamatasan. Ano ang report ni John D. Esteban? Perting hilak sa 3 anyos nga anak ni Erlene nga si Sian kay dili pagamiton og cellphone. Iyaha matud pang ginapaduwaan sa anak ang cellphone aron malingaw. Ginagiyahan man daw niya ang bata, apan lagi kung kuhaon na, mutsabaw. Karon, iyahan ang kining ginalimitahan sa paggamit. Adlong Lunes, doon na bag-ong kalingawan si Sian. Usa siya sa mga bata sa Villarica Daycare Center sa Barangay Villarica sa Samal Island, Davao del Norte nga nahatagan og libro ug ubang learning materials. Salamat kay ko ani nga naani nga program karon kay kanaang para sa mga dili pod kay mak-afford ang mga libro no, so makapasalamat jud kag dako nga naay mga free, so i-grab jud nato ng mga free nga libro nya. Di lang po nato na basta itabak ato pod nang kanang basahon para sa ilaha. Ang maong aktibidad subay sa character building advocacy sa pagtinabagay sa lokal nga pagamhanan, barangay council ug religious sector. Our mission for this, because our small readers for today will be our great leaders for tomorrow. Nagahatag mi og mga coloring books na religious, no, Bible stories sa ilaha aron number 1, bawasan ang ilahang concentration sa cellphone, no. Number 2, we believe na to build a strong foundation sa bata pa sila, sa gagmay pa sila, no, nga dili lang physically, mentally, labaw na gyud spiritually, nga maangko nato ang maayo nga kaugmaon sa mga bata ug sa atong komunidad. Gawas sa kalingawan, tumong sa mga gipanghatag nga makakaton ang mga bata, pinaagi sa tabang sa giya sa ginikanan, muumol sa ilahang maayong pamatasan. Gikan sa unang tuig ngadto sa ikasiyam nga tuig, mao gyud ni siya ang dapat umulon ang ilahang kinaiya diha sa pagkamatarong. Lig-on ni siya nga makapahatod nila sa maayong pagkinabuhi, muumol nila alang sa maayong membro sa sosyedad. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.